sa mga bagong awit, ang kalipay tayo singgit, ang inulabing hingpit, daigunta ang Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalipay tayo sayaw, uulad lang. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Karon mao ang gisaulog karon ang pista ni Santa Lucia, Birhen ug Martir. Pista ron sa Santa Lucia sa Asturias siguro. Niya usa kini siya ka martir nga nahimong inila sa mga towards the beginning of 4th century, mga 300 AD. Niya usa sa mga highlights ani niya nga gilugit kuno ning iyang mata aron nga mawagtang kay daghan man siya mga gipangsulti nga nakita niya nga gisulti kuno sa Ginoo kana mga pananawon nga wa mauyon ni sa mga emperors o mga officers sa Roman government nga murag iyang gitunglo sila nga hapit na kuno sila matapos. Itong gilugit ang iyang mata niya pagka patay na niya, pagtanaw sa iyang haya, nabalik rasad ang iyang mata. Niya gibunlot ni siya kay bitayon unta, dili siya mairog bisan pag ipaguroy og daghang mga kabayo, di gyud mairog, bugat kayo. Niya gisunog unta ni siya, gitapukan siya kayo, di sad musiga ang kayo. Mao tong giduslak na lang sa espada ang iyang liog. Mao na yung mga historical nga kuan accounts. Sugot mo maliwat mong Lucia. Nindot kayo ng iyang kinabuhi kay gamhanan kayo pero patay lang yapon. Ang wa lang gyud mamatay mao ang iyang pagtuo. Ang dili matarog mao ang iyang lig-on nga pagsalig o pagtuo o pagtugyan sa iyang kaugalingon ngadto sa Ginoo. Usa uban kaniya iampo nato nga malig-on unta ang pagtuo sa mga Katoliko, mga Kristiyanos aron mahimong example unsaon paghigugma ang Dios ug ang atong isig katawo. Ang ato sang mga benefactors nga nagsigi og tabang nato dinhi pinaagis pagpamalit aning ato mga slots, malig-on unta sa ilang pagtuo ug dili unta matarog sa mga problema o mga pagsulay niining kinabuhian. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman ug hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulusolon, Ginoo kaluhii kami. Ginoo kaluhii kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluhii kami. Kristo kaluhii kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluhii kami. Ginoo kaluhii kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, nangamuyo kami nga magdasig kanamo ang mahimayaong pangalian ni Santa Lucia, Birhen ug Martir
aron dinhi maghandom kami kanunay sa pagkatao niya diha sa langit ug makaambit kami sa iyang kalipay nga way katapusan sa umaabot nga kinabuhi. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Busa kang kinsa man ninyo itandi ang balaang Dios. Hangad kamo sa langit, kinsay nagbuhat sa mga kabituunan. Gihotong-hotong niya sila pagbutang o gihatagag tagsa-tagsa kangalan. Tungod sa iyang pagagamhanan, walay usa kanila nga nawala. Nganong moingon ka man Israel, nga ang imong pagkabutang wala hisayre sa Ginoo, ug ang imong katungod wala lamang hatagig bilis sa Dios. Wala ka ba di ay mahibalo ni makadungog nga ang Ginoong Dios nga walay katapusan, mao'y nagbuhat sa tibuok kalibutan? Dili siya maluya ni kapuyan, ug dili matukib ang iyang kahibalo. Hatagan niya gahom ang huyang, ug ang walay umoy hatagan niya kusog. Bisag ang mga batanon maluya o kapuyan, ug kabsag umoy apan kadtong mosalig sa Ginoo, makabaton og bag-ong kusog. Manglupad sila daw agila, managan sila og dili kapuyan, manlakaw og dili maluya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ipasaylo niya ang tanan mong mga kadautan. Giayo niya ang tanan mong balatian. Giluwas niya ang imong kinabuhi sa kalaglagan. Gilibutan kaniya sa kaayo ug kaluoy. Maluluyon ug mahigugmaon ang Ginoo. Dugay nga masuko ug puno sa kaayo. Dili sumala sa atong mga sala, nagbuhat siya kanato. Ni nagbalo siya, sumala sa atong mga kalapasan. Daghang Ginoo kalako.
Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon, umari kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipasan o papahulayon ko kamo. Isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako, kay malumo ako ug mapaubsanon sa espiritu ug makapahulay kamo. Sayon ang yugo nga akong ihatag kaninyo ug gaan ang ipapasan ko kaninyo. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Gaygon ikaw, O Kristo. Kasagaran nato labi na karong panahona nga daghan kaayong problema, muduol dayon tas Ginoo. Nya usahay kung dili man kanunay, gamiton gyud nato ning maong saad sa Ginoo nga, Lord, nag-ingon man gyud ka nga imo kong hatagan og pahulay, sulbara in taon ning akong problema. Na problema ko ron sa akong bayronon sa mga utang, Ginoo in taon, makabayad unta ko sa akong utang aron mawa na ning kabugat sa akong pagbati. Mao man ano? Ginoo, na problema kay ko aning akong ugangan kay magsigig libak nako, magsigig daot nako. Ginoo in taon, usba in taon ang ilang kasing-kasing, makakita unta sila nga nagtahod gyud ko nila, unya wa gyud ko magbinuang. Usba in taon sila, Lord, para mawa na ning ilang pagsigig hatag nako kabugat. Kay niingon magyud ka nga umari ka mo kanako, unya ako mong tagaag pahulay. Mo ginay ato, Ginoo, ang akong mga anak di na nako mapaeskwela kay nataktak ko sa trabaho, or ang akong bana nataktak sa trabaho. Tagai in taon kog mga tao nga motabang aron makapaeskwela sa akong mga anak. Mao na ano? Mao na mga buangon. Mao na kasagaran nato. Kay gisaad man sa Ginoo, umari kamo kanako kamong gibugatan sa inyong gipasan ug papahulayon ko kamo. Pero kung tan-aw nato ang kinabuhi sa mahal nga Birhen Maria, ang model of all saints ug ang mga santos, labi na gyud ang mga martir, dili ni maoy gibuhat sa Ginoo. Sama ni Santa Lucy, ang iyang papa namatay samtang 5 years old pa siya, nya dato maning iyang pamilya, ang iya na lang mama mo'y nag-atiman niya, murag wa man tingin ni siya igsuon. Nya siya kay kuan man na kanabang na-influence sa mga kinabuhi sa mga santos, labi na gid ni Santa Agata, kay mura manig mga 50 years ahead niya. Mura siya nakahuna-huna nga sundo na akong mga santos, ako ning i-offer ang akong lawas isip virgin nga offerings ngadto sa Ginoo, dili ko magminyo. Niya karon kay pagka batanon pa siya, ang iyang mama nga nag-atiman niya, nagsigi naman sa dugo ang iyang nag-hemorrhage ba, niya murag di na maayo, kuyawan iyang mama mamatay siya, niya batanon pa kayo ang iyang anak, mao tong iyang gibuya o pagano nga laki nga dato sad. Tuod man nagkasabot sila sa ginikanan o gi-arrange na ang ilang marriage. Niya kay ni suggest man ni si Kuanting Ali Santa Lucy nga, ma, unsa kahag mag-pilgrimage ka doon na to'y lubong sa usa ka santos nga ning sod sad sa iyang hunahuna, muadto ka dito ma, kay basig maayo ka. Pag adto dito siyang mama, nagampo siya maayo, Ginoo ayuhay in taos mama para dili na niya magamit ang iyang sakit aron iya kong presyoron nga magminyo. Naayo man,
Di ang iyang mama ni sugot na nga, ain lang pagminyo tingali day. Pero na-arrange na rabani. Yan siya, akong buhaton, ako ning baligya ang tanan akong share, kaning tanan akong share, baligya ko ni tanan, ipanghatag ko ni, awag ibaligya, bagi panghatag ngadto sa mga kabos, di na pobre na siya, porting sukuas iyang banahonon, mao tong gi-report siya sa authority, sa Roman authority, nga kaniadto, masuko gyud, patyon gyud nila basta Kristiyano ka or Katoliko. Mao na tong gidesisyonan siya, giingnan siya og mo simba ka sa Ginoo sa emperor or sa emperor, di ka na mo patyon. Pero kung di ka mo simba, patyon ka na mo. Ngayon sa may gibuhat ni Lucy or Lucia, di ko mo simba anang inyong emperor. Mao tong gipatay siya. Usab ang kasing-kasing sa katong buot mo asawa niya or mga asawa niya. Waos bas Ginoo ang kasing-kasing sa lalaki nga buot mga asawa niya, pero giusab niya ang kasing-kasing ni Lucy or ni Lucia aron makadawat siya sa kasakit o sa kamatayon nga ipahamtang niya. So ang kanidi ay gisultis Ginoo nga tagaan tamog pahulay, dili ni ang pagsulbad sa sitwasyon nga nakapabugat nato, kung dili ang pag-usab sa atong kasing-kasing. Nanglitan imong bana mangabit, nya may Ginoo in taon, buwagan na untas akong bana ang iyang kabit, kay gibugatan kay kuane, ngayon dayong Ginoo, usbon lang ko na imong kasing-kasing nga makapadayon kag higugmas imong bana, apil pagid ang iyang kabit. Ya, musugot mo na. Musugot mo nga maunay ihatag sa Ginoo nimo ang imong bana, wa mausab ang iyang pagpangabit, pero ang imong kasing-kasing makadawat na niya, makahigugma na niya nga bisan og naa siya mga kabit. Ang saman, okay mo na? Uy. Adi mo ganahan na example lang. Sige, adi lang tas laing example. Nasakit kag cancer, stage 3. Nya, magampo ka, Ginoo in taon, gagmay pang ako mga anak, Ginoo, ayuha in taon ko ani akong cancer. Nasayo jud ko, Lord, nga wa gyud imposible sa imong gahom. Makahimo jud kag mga milagro. Ana, nya mo ingon dayong Ginoo nimo, di lang ti kaayohon sa imong cancer, pero akong usbon ang imong kasing-kasing nga di na ka mahadlok mamatay. Okay ra gid nimo mo stage 4. Nya okay mo na? Okay ra? Ayaw sa padiroy ko no sa maayo pa. Ginoo in taon mo pasar unta sa board exam ang akong anak. Ginoo, dako na kay ni siya gasto, purti ra bagyong paningkamot ani niya. Nya mo ingon dayon ang Ginoo nimo, dili lang tingali, gibugatan lang ka sa paghunahuna nga mahagbong imong anak, pero akong usbon ang imong kasing-kasing nga makadawat ra gyud kag mahagbong imong anak. Okay mo ana nga mahagbong ra gyud imong anak? Ha? Maingon ka, di mo dapat diroy, ikatulo na ba yan niyang take sa board pa din, maluoy sa kong anak. Di lang good. Maka na ba makadawat na tabang? Og maunay kinabuhi sa mga santos, nausab di ay ang sitwasyon ni San Roque, katong iyang sakit, namatay magid siya ato. Nausab di ay ang sitwasyon sa sakit ni Saint Therese of the Child Jesus, wa man namatay magid siya atong iyang tuberculosis. Nausab di ay ang sitwasyon ni Santa Lucia, wa siya buhi, gipatay gid siya. Di siya mapatay og ipaguroy sa kabayo, di sad siya mapatay og dauban og kayo, kay di man sad musiga, agidugsak espada ang liog, gilugit pang mata, na patay lagi. Pero ang gibati ni Lucia mao ang kalipay nga patyon siya para sa Ginoo. Ang gibati ni Santa Teresa sa Batang Hesus, Saint Therese of the Child Jesus,
nga ang iyang tuberculosis nga miut-ut sa iyang lawas, nagtudlo niya nga mauna ni ang imong martyrdom, ihalad ni sa Ginoo. Purti niyang lipaya nga mahimo siyang martir para sa Ginoo tungod sa iyang sakit. Ang gibati ni Lorenzo Ruiz, wa man mausab gyud ang hukom sa mga Japanese, gipatay man gid siya bisag sige siya higugma nila. Ang gibati niya nakaingon siya, bisan pagtagaan kog 1,000 ka kinabuhi, balik-balikon og martir kog 1,000 times, malipayon kong muhimo niini para sa akong Ginoo. Nawagtang ang iyang kahadlok, nawagtang ang iyang attachments sa kalibutanong mga butang, ug diha dapita migaan ang mga sitwasyon sa iyang kinabuhi. Ang nakapabugat manggod nato mga igsoon, labi na gyud na natay sakit, wa natay kwarta, or naay daghang ni kontra nato, gilibak tag maayo, gidaot tag maayo. Ang makapabugat manggod nato kining attachment sa kalibutanong mga butang o kalibutanong mga dungog. Ma-attach ta ba? Ika-attach na nimo, mukabyon mo na nimo, mukabyon ba? Siunan ka anang na-attach ka sa imong anak nga mausab unta ang iyang pagkatapulan, na-attach ka sa imong bana nga mausab unta ang iyang pagkapalahubog, na-attach ka sa imong silingan o sa imong naong nga gipunayag libak sa imong silingan, moingon ka mausab nun ta sila. Na-attach po ka sa imong buhok nga giuban na, gusto nimo nga dili ka ubanon. Na-attach po ka sa imong tuhod nga gusto ka lig-on pero di na jud ka kanaog og hagdanan kay 70 naman sa ka 80. Na-attach ka sa imong kidney nga gusto ka mahimong healthy pero kasige na kag dialysis. Ma-attach ka sa imong mata nga gusto ka makakita pero hap na gyud kaayo kay hapit na bisa ka mo 80. Ana, kung ma-attach ka ani mao ni mo kabyo nimo, apertig yung kapuya. Pero mo kadawat ka nga ang imong tuhod, hapit na gina matangtang, ang imong mata, hapit na gina mapaong, ang imong lawas, hapit na gina kanons cancer, o sa imong kidney, patay na gina. Patay na gid ba? Failure na, kaya gikaon na sa sugar. Ana, makadawat ka na, alipay kay ka, sabi tao, ana magin ng kidney, mamatay magin na. Ana magin ng tuhod, maglisod magin naglakaw. Ana magin nagmutake og exam, mahagbong magin usahay. Ana magin ang atong mata, mapaong magin ang pananaw. Ana, wala, relax na kayo. Patay na yun ka. Ug mao na ang saad sa Ginoo diri sa unang pagbasa. Unsa may giingos Ginoo diri ni propeta Isaías. Kana asa man ninyo itandi ang Ginoo, siya'y nag-arrange sa tanang butang, siya naghimo sa mga bituon, mga bukid, tanan, gi-arrange na niya kay nahibaw kay siya na tanan. Unya, kanang moingon ka, Israel, nga ang imong pagkabutang wala hisayri sa Ginoo, o ang imong katungod wala lamang niya hatagig bili. Nagtuod ay ka nga ang Ginoo wa mag-monitor nimo, nagtuod ay ka nga ang Ginoo why nindot nga purpose nganong iyang gialaw kining maong mga sitwasyon nga nakapabugat nimo. Ayaw question na ang Ginoo. Unsaon man uban ni ang iyang kabubuton. Mao na ang mahal nga Birhen Maria nakasinati og grabing kalipay og katagbaw siyang kinabuhi sa dihang miuban siya sa kabubuton sa Ginoo nga kuyugan niya ang iyang anak gikan sa Garden of Gethsemane hangtod gyud didto sa Golgota diin gibitay ang iyang anak. Nikuyog ang Birhen nga way tingog, way reklamo, sige lang agas ang luha, pero pag human niini pagkabanhaw siyang anak, wala ka nang hahanapin pa. Imong anak sige kahagbong sa board exam niya, nakadawat na siya niini, wala na lang siya ni take og board exam, wala na siya mahimong maestra, naninda na lang siya og nahimo siyang
usa sa mga billionaires tungod sa iyang pagpaninda nga disiplinado kayo. May kayong pagkahanay. O, di ba? Kaysa magmaestra siya nga magsigilag bit-bit og tinda, ibaligya ngadto sa mga estudyante kay puno-puno spliti. Adi man sa nung tanang maestra naginingon ana no kay mga maestra karon dagko na magsweldo sa una mga maestra sige bit-bit og kanay mga pulburon, mga unsa pa diha hasta pa mga bayabas dadon pa no. Bayabas magiasdahan kuno ba dadon pa mga saging baligya. Ay wa na karon. Pero basin ba? Ako bitas una in love bang yung kay ko ato kong uyab katapusan. Aw na in love bang kustanan akong uyab pero katong katapusan sad in love kay ko ato. Ay gusto jud ko magminyo para nako ang katagbawan sa kong kinabuhi mao gid ang pagminyo. Labi na gyud nga ideal kay nako ang maong babae kay naami sa simbahan, buutan kaayo, bright kaayo nya sa naong sad guwapa sad para nako ba. Guwapa gito pero og makakita mo mingon sa tingali mo, maura din standard ni Father. Kapur. Oy, di sad poor eh. Nakita mo, ma-inlove sad mo eh. Pero nga man, nga pag-abot na sa kabubutos Ginoo, nga magpari ko, nga man nga, bisag gahilak ko ako man tong nabiyaan, tungod kay gusto kong muuban sa kabubutos Ginoo. Pagka-paralyze po sa akong papa, mga September bato 1989 purti ginakong hangyo os Ginoong maulian ang akong papa. Wa mauli eh. Nabungkag na noon ang akong balay pagka 1990 nabungkag na noos bagyong Ruping. Ana. Pirti na kong ampo nga makabalik unta kong pabarog sa balay nga maayo untas papa. Wa gyud ko ni hangtod na lang ni sud ko seminaryo, wa ganito matiwas ang among jealousy og taod kay wa nako kapalit gitbitaya na lagsako ang usa ka bintana tos babaw, wa gani ko kapalit og doorknob, wa gani ko kapalit og TV, wa gani ko kapalit ana na ang kada gasol kanang sana gasres kanang atong luto-lutoan kadto ra gyapong isod ngadto ang kanang gas unya mudagan dito uros-uros din kanang stove na sa tawagan na gas gibadlong mamis among silingan kaya kahoy man to among gamiton purti masang asuha among silingan aso naman hadlok ba sila mga sunog di lisa na mo atong gas mo ra gito wagay ko kapamalit og mga plato nga mabuak pulos-pulos plastic kay daginot lagi wa gani ko kahimog kapalit og lamisa katurang among gipanday-panday nga sobra atong Ruping nga among mga bungbong nga nalugpad among ibalik og taod ang sobra gihimong lamisa-lamisa wa gani mi salasit pero nag-acting na kog assistant branch manager sa bangko nga naman tungod sa kalisod kay gipun-an man sad sa akong maguwa nga na-paralyze na sa Hinoon hangtod karon naa pa manggani na lisod pa man naglakaw nakaingon ko sa Ginoo Lord sobra naman imong gibuhat niya porti na kong aktibuha sa simbahan unsa may giusab sa Ginoo ma-relax ka ni ining imong sitwasyon. Pagka-relax na nako, ngita kog asa mangyod ko mag-antos og maayo. Di nako aning kuan, minyo kay gamay ra kay nagpag-antos ang minyo. Arikos pagkapari kay may ni ang tanang problema sa tao arihan ok nako. So dindo talagi karon wa jud ko mag-antos. Dagko na nung kay kolekta noon. Daghan pa kaing nalipay aning atong pag-antos din eh. Ako antos ko ron. Pag-antos din eh mamaligya tagslan. O di, oy, sus antos ko taon. Niya pila na may atong halin karon. Tanawa ang atong SBF dag para aning atong kumbinto. Nanatay halin nga 2,969 slots. Di ba? Pakpak. Tag 500 ko ni asa ko ka halini dayon og 2,969 katag 500 pero nga naman nga nahalinan man ang Ginoo mo'y mitandog sa inyong kasing-kasing tabangin as Father Siano makatukod anang kumbinto kay di ra ba na para iya kay hapit na balhina para na sa moabot nga pari nga maghimong malipayon ug sa tanang mga pari nga moabot pa aning inyong parokya tabangin ni siya aron manindot ng kumbinto
aron anha sa sila hayaon kung mukalit sila kamatay. Di ba? Ana ra man na god. May manang dako-dako atong kumbinto kay hayaon ang pare di daghan makabilar. Kay dako ang kumbinto. Napatay 57,031 slots nga available. Tag 500 ra ni siya. Nya nga to sang sitiyo. Antos kayo ning sigig baligya ani. Pero daghan kay nalipay nga mga tao nga ang ilang balay ato nang gisigihag ayo. 15 na kabalay ang atong naayo. 3,600 na kabalay kapamilya ang nakatagamtam atong tag 5 kilo rice nga atong gipanghatag. Di ba? Ang atong halin as of yesterday niabot na sa 60,082 slots, na apay 3,918 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Apaka na to ang namalit niya. Nindot ana nya gusto mong padako-dakuan diri mos investment, dili man ni siya donation, investment maning DSAP. Kanindot ani tag 500,000 pesos per slot niya napag 25% per annum nga interest rate. 21 pa ka slots ang available nga atong halin 149 slots na nya 138 ang narimit, 11 ka slots pa ang wap marimit as actual investment. Nya unsa may mahitabo ani maghatag ni kagaan sa kinabuhi sa uban. Pero sa akong side unsa man ni kabugat ni, yes, purting bugata ni mag-raise ka nang tag dagko kayong amount, milyon bugat to Namgay ko'y kailang pari nga ningon siya di lang ko ana bay bisag tagaan pa kog 1 million di kong sugotan ng imong assignment kanang ikay pasolisiton para sa activities diocese. Ingon siya yabag ka diyan lisod gitagdaas parokya kita na noy magsolicit ng ilang activity. Ako solicit lang yapon ko. Di natuman yung kapilinya karon misa ros kapilinya dito Teresi maron lingaw na kay sila kay na mga 38, 39 million ko ito na contribute na to dito atong solicit dire sa katong bag-o karon nga kaning sana National Retreat of Priests mga 7 million sa to atong na-raise dinhi sa kang Bishop Chupilo Kamomot mga 6 million to atong na-raise dinhi. Nangalipay ang mga event sa diocese. Kapoy ba ng buhata? Purtig yung kapuya. Suway ragon mong solicit. Kapoy. Pero karon unsa may giusab sa Ginoo, usbon ko nang imong naong mag-smile na lang kang mag-solicit. Di ba? Kani man kung mamaligya ta niya mag-smile, daghang customer ma-attract. Siya ako na lang say mag-igo, sulti lang ka diha, ay lang yung kapuol, bahala nag ang mga taong uban mo saway na nimong sige na lang kag hisgotan ng slot, gitawag na lang kag father slot. Kay di ay daghan nga mga tao nga akong tandugon ang kasing-kasing aron mo tabang sila niya ako sa silang tagaag kalipay. Mao na tanan nga namalit inig slots pulos gyud malipayon ang wa mamalit hangtod karon kusmod lang gyapon bitaw lingi ay mong tupad ingna nipalit na ka ingna ba ingna nipalit na ka awa og moingon siya wapa ang naong ano wapa pero ang kanang palit na ko magkatawa na sila makita man ako dirikin sa mga kusmurog naong ninyo kita man ka na pag na mo palit atis tingig palit di ba mawagtang na imong tanang kasakit nya mangimbitar na sa kaslain palit og slot na ganito'y usang hapit na maghikog nya giing na nga palit og slot siya nga noon unsa man ang slot father siya nawa di ba humani mo palit din adyo ka ganahan maghikog. Pag humanyag palit og usa ka slot hangtod karon buhi pa sulbad pa tanang problema sige pag text nako pader sulbad gyud tanan akong problema abi nako ang hikog maoy solusyon ato karon pader give times 10 pas Ginoo ang mga grasya lipay nakaiko pader nya wa jud koy hunong palit og slot nimo ako nindota ana ug ang tanan nga nagtan-aw aning atong ning misa ug ang tanang naminaw ingon ana pagunahuna pero di sa takapugos Ginoo ra lagi ato lagi nang dawaton
Manindog na ta mga namalit. Ang katungwa mo palit, lingkod lang mo pabilin. Mga igsoon, si Jesus naghatag kanato sa kasiguruan, sa kalinaw o kalipay sa atong pagduol kaniya. Busa malaumon kitang moingon, Jesus, kaluy kami. Jesus, kaluy kami. Nga ang Santo Papa, si Papa Francisco, ug ang mga kaobispuhan sa simbahan, magtultol ka nato diha sa mga dalan sa kalinaw ug pakighiuli, magampo kita sa Ginoo. Jesus, Kaluy kami. Nga sila nga gitintal ug nawadag paglaom tungod sa kabugat sa ilang mga problema, mudangop diha kang Jesus, magampo kita sa Ginoo. Jesus, kaluy kami. Nga sila nga nanag-antos tungod sa paghasol sa ilang hunahuna, makakaplag og kalinaw diha kang Kristo, magampo kita sa Ginoo. Jesus, kaluy kami. Nga sila nga nabugatan tungod sa balatian sa lawas, makakaplag og kahupayan o kaayuhan diha sa mga tawo nga nagatiman kanila, magampo kita sa Ginoo. Jesus, kaluy kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Jesus, kaluy kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Jesus, kaluy kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nahatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Jesus, kaluy kami. Nga ang mga nangamatay, makadangat sa kapahulayang dayon, magampo kita sa Ginoo. Jesus, kaluy kami. Langitong Amahan, dungga kining among mga pangamuyo, magituboy namo sa pangama ni Santa Lucia, imong birhen ug martir, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kanimo ihalad ko karon, Ginoo, kung naglaom akong kini makapahimot kanimo. Jutay lang kining ihalad ko karon, apan kinasing-kasing. Nawatan kining akong gihalad, Ginoo, pangabungang abot sa yutang imong ipatikan. Jutay lang kining gihalad ko karon, apan kinasing-kasing. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kasalanan ug sa tibuok iyang santos nga simbahan. Mapuangoron nga Dios, bubui sa imong panalangin kining mga gasa, ug lig-una kami diha sa pagtuo nga gimatuod ni Santa Lucia pinaagi sa pag-ula sa iyang dugo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaw sa kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan,
Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Kayang imong santos nga mga martir o martir si Santa Lucia sa pagsunod sa panigingnan ni Kristo mihalad sa iyang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang iyang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga naglig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imong silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygon ang nagani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, uban kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, Santa Lucia ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak.
Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang kahumugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manasab kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
dawata kini sa akong handumanan. Ining langit nung kalanon, ginawat sa kabus. Ang sanaway kapagyasan, sa namatay sa krus. Kini mao akong lawas, nga kung gihatag sa inyong kaluwasan. Dawata kini sa akong handumanan. Kini ang akong dugo, iula sa inyong kapasayloan. Dawata kini sa akong handumanan. Magampo kita. O Ginoo, santo sa kining misteryo nga among gikalawat, maghatag unta kanamo niadtong kalig-on sa kalag nga midasig kang Santa Lucia imong martir sa pagpabilin nga matinumano nimong alagad ug sa pagkamananaog diha sa kasakit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa kalig-on, divine strength. Niya mahitabo ra ni kun kita muhalad gyud sa atong kaugalingon ngadtos Ginoo ug itugya nato ug sundo nato ang tanan niyang kabubuton. So hinaot unta musunod tas Ginoo sa pag sigig tabang sa simbahan, pinaagis atong pagsuporta ning atong mga slots. Ang SBF DAG na apay 57,031 slots, tag 500 pesos per slot. Nya ang ato sang CTO or Christ Transforming Union na apatay 3,918 slots, tag 100 pesos per slot. Hangtod ra nirong December 25. Kumpiyansa na ko ani nga mahurot ra gid ni natog palit niya. Ang ato sang DSAP 21 slots na lang ang nahibilin o niya tag 500,000 pesos per slot ni siya. Kutob rasad ni karong December 25. So wa na ni klaro mahurot man di, pero posible sad na mo kalit og palit ani di ay mo invest ba. Kining tanan para ra gid ni kaayuhan sa simbahan, sinunod ang pag-guidance sa Ginoo. So atong pakpakan ang ni-cooperate niini o ni-appeal. Salamat kay ninyo. Padayon sa tarong ng nanawat sa inyong halad, sa inyong edad or ikhak, ihalad na dinhi, natay mga envelope dinhi sa opisina o kamo sa mga online parishioners, i-text lang namo ang inyong pangalan, niya pila sa inyong ihalad sa inyong edad. Kay ato nang i-tabulate o atong ibutang sa atong special box aron atong tagaan og mga pagampo alang nining tuiga atong ihalad ang atong mga edad. Ikhak 2023. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say,
age because of what the Lord has done for us. Give thanks.